sa mga batang watchi, sa mga naay forever, sa mga kabers, sa mga tupapips, sa mga imutero nga wala nakabubuan, sa mga naugo sa Facebook, sa mga tigzumba dayon magsugba, sa mga kapamilya, kapuso, kapatid. Kini si Mayor Roychi Humapoy. Dadyun kamo sa Inabanga Cultural and Creative Park. Ato ni